ganina, siguro nanimba naman tang tanan, no? Naka-attend na tawag misa. Busa, hindi na lang ako basahon ng gospel karon. Matun lang ko diretso sa Book of Genesis na mo'y atong basihan sa atong sharing. Genesis chapter 1, kinutlo gikan sa basahon sa libro ni Genesis. Unya ning usab ang Dios. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sila mo'y magbuot sa isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, o sa tanang ihalas nga mananap. Busa, gibuhat sa Dios ang tao, lalaki o babae, sama sa iyang dagway, o gipanalanginan sila sa Dios nga nagingon, panganak kamugdaghan, ug lupa ang kalibutan, sa inyong mga liwat, ug dumalaha ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya, ingon ng Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi, ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanan ang tanang ihalas nga mananap, ug sa kalanggaman ang mga tanong ng mga lunhaw aron ilang kanon. Ug nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo gayud ang tanan nga iyang gibuhat, ug nalipay kaayo siya. Milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikaunom kaadlaw. Ang punong sa Ginoo alang sa atong kaluwasan. Palihog magpabilin ta patigdo alang sa wagko nga pagampo. Balaan nga Dios amahan nga langitnon, amo ikaw ang daygon, amo ikaw pasidunggan tungod sa imong kaayo kanamo o Dios ko. Nga imong gitugutan kini nga tagna alam kanamo o Dios. Aron kami magkakatigom sa paghimaya sa imong ngalan, sa pagdayeg kanimo ug sa imong pagkuban kanamo karon o Ginoo. Amo ikaw gipasidunggan. Kung ihatag ka na mo ang gasa sa pagdawat, sa pagsabot, ug sa pagkuyog sa imong tulong. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Maglingkod ta. Maayong buntag sa tanan. Again, maayong buntag sa tanan. Napalihog imong tapat pagkabulahan nimo karong adlaw. Uyog kagid siya na pagkabulahan nimo karong adlaw. Now, mga igsoon, kinsa man kanato ang nakahuna-huna or nakapangutana sa iyang kaugalingon, nga miingon siya nga unsaon man ako pagpahimuot sa Ginoo. How do I please God? Nakapangutana na ba sa imong kaugalingon? Unsaon man ako pagpahimuot sa Ginoo? Siguro naguna-una tang saon man ako pagbayad sa akong utang. Saon man ako pagbayad sa kuryente karon? Saon man ako paigo ang atong budget karon? Pero nakapangutana ba ta? Kung saon man ako pagpahimuot ang Ginoo. Amen? Now, we are people pleasers. Gusto nato nga ang mga tao mahimuot ka nato. We want to please people. Tungod kay nga duman, gusto nato nga maka-create o maka-establish o relationship. Muna nga atong buhaton ang gusto natong buhaton just to please people aron doon na kay maayong relationship. Amen? Nabuhat ba na nimo? Or atong i-please ang tao
kaniya og favor or vice versa, siya pud mo please kanimo aron makakuha ko siya favor kanimo, exchange of favor. Amen? Or maybe we please people nga aron nga mabilong ka diha sa mga undok sa katawhan nga adunay nindot kayo nga environment, walay kagugot, matud pa good vibes. Kay mauni ang gusto nato nga mahitabo diha sa atong palibot. Amen? Hallelujah! Nasabtan ba nato mga igsoon? Now, sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, kita mga Kristiyanos, naningkamot ta nga atong ma-please ang Ginoo, musimba ta, musimba ba ka kanunay? Isa mo musimba kanunay, palihog pa ta sa gamot. Okay, gikahimot ana sa Ginoo. Nag-pray ka ba kada adlaw? Isa man nag-pray kada adlaw, gikahimutan ka sa Ginoo. Amen? Nagpasalamat ka ba sa mga grasya, sa mga favor nga imong gihatag? Gikahimutan ka sa Ginoo. Amen? Apan ang pangutana, tinuod ba kahagyon nga nahimuot ang Ginoo kanako? Tinuod ba nga nahimuot ang Ginoo kanako? Now, diha sa Genesis chapter 1 verse 31, human gibuhat sa Dios ang tanan, ang panganod, ang adlaw, ang bituon, ug ang tanan mga butang sa kalangitan, ang mga kahoy, langgam, ang kadagatan, mga mananap, ug human niya gibuhat ang tao sa ikaunom ka adlaw, iyang gitan-aw ang iyang binuhat, ug ingon siya nga pagkamaayo kaayo. Ingon sa Bible, and God was very pleased. Nalipay pag-ayo ang Dios nga nagtan-aw sa iyang binuhat. Ikaw, binuhat ka ba sa Ginoo? O tanay mo tapat, binuhat ka ba sa Ginoo? Kaya kung binuhat ka sa Ginoo, nalipay ang Dios kanimo. Nahimuot ang Dios kanimo. Dahil pag-sure ba? Amen? God wants to see everything in order. Nga bisan ang kinabuhi sa tao, gusto niya nga in order ang atong kinabuhi. But sad to say, atong makita kanunay nga diha sa kinabuhi sa tao anaa ang unsaman ang kagubot, anaa ang pagkabungkag sa pamilya, anaa ang pag-antos tungod sa kawadon, sa kapobrehon, sa kakulang, o anausab ang sakit o balatian. Nganong nahitabo man sa kinabuhi sa tao. Walay laing hinungdan kung dili tungod sa sala. Amen? Kung dili malipay ang Dios sa pagtanaw kanimo nga nag-antos ka sa sakit o balatian, dili malipay ang Dios nga magtanaw sa usa ka pamilya nga nabungkag. Dili malipay ang Dios nga nagtanaw sa usa ka tawo nga anaa sa kagubot kanunay ang iyang kinabuhi. Ug kining tawhana kung saon man niya paglipay sa Ginoo kung siya mismo dili malipayon ang iyang kinabuhi. Usa sa mga butang nga ma-miss nato sa atong kinabuhi kung dili nato mapalipay ang Dios. Amen? Muna nga, pangutana, pwede pa ba na akong lipayon ng Ginoo? Ni ay nindot kayo. Doon na ba akong mahimo, is there anything I can do to please God? Now, si Cain o si Abel. Si Cain o si Abel, anak niya danong ni Eva. Sa dihang nag-offer silang duha. Nag-offer si Cain sa Ginoo, sa iyang abot, katong mga tanong, mga bunga sa kahoy, iyang i-offer sa Ginoo. Apan, wala na himuot ang Diyos kaniya. Wala kahimot sa Diyos ang iyang i-offer. Kaya nga naman, tungod kay wala nagbuhat sa matarong si Cain. Kunya, nagmukot ang naong ni Cain. Anaway mong natapad, nagmukot ba na? Nagbukot, inunayan ng Diyos ka, ganong nagbukot ka man.
Kung nagbuhat ka pa sa maayo, kahimot-an kong kanako. Amen? Pero si Cain, naghago, nagpatulo silang singot, aron lang na maka-harvest siya, kung sa dihang i-offer niya sa Dios, wala mahimot ang Ginoo. Amen? Kita usab, mga ginikanan, hello, naghago ka ba alang sa imong anak? Naghago ka ba aron hatagan og nindot nga kaugmaon ang imong pamilya? Naghago ka ba? Unya, imong gi-offer ang imong kahago sa Ginoo. Pangutana, gikahimot-on ni sa Ginoo. Hangtod nga, wala nimo buhata sa katarong ang imong panginabuhi, dili gyud kahimot-an sa Ginoo ang imong halad. Kung ikaw negosyante, ayaw panglimbong. Ay aron ang imong abot, ang imong ginansya sa imong paghalad, kahimot-an sa Dios. Kung ikaw piniyanan, do not take possession, ayaw abusari ang imong gahom. Kay aron inighalad nimo sa Dios, kahimot-an sa Dios ang imong halad. Amen? Kung ikaw anak, unsa may imong obligasyon, aron ka mueskwela, aron ka makahuman, o aron pag-graduate nimo, imong ihalad ang imong kalampusan sa Ginoo ug kahimut-an ka sa Dios. Some to say, si Brother Ami, dugay kay ko kahuman sa akong pag-eskwela. Kay nga naman, wala ko magtarong. Pila ka tuig, wala ko nagtarong sa akong eskwela. Kaya motoy ko sa akong regret o naluoy kay ko sa akong papa o sa akong mama. Yan, nakaingon ko nga, Lord, kung offer ko kanimo karon, kahimut-an ba ko nimo? Amen? Niya si Abel, tanawa kung unsay gibuhat ni Abel. Iya giihaw ang iyang mga ang mananap, pinakatambok, o gi-offer niya sa Dios, o gikahimut-an sa Dios ang iyang offer. Nga naman, tungod kay si Abel, usa ka matarong nga tao. Amen? Amen? Kung ang imong panginabuhi, ang imong pagpanarabaho, ang imong pagpanegosyo, imong gihimo sa tinarong nga paagi, inighalad nimo, kahimut-an ka sa Dios. Ang imong halad, ug ikaw nga naghalad, kahimut-an sa Ginoo. Amen? Kinsa may gusto kahimut-an sa Ginoo, pataas ang kamot. Ipataas ang kamot. Amen? So, buhata ang katarong sa imong pagpanginabuhi. Dunay daghang klase sa offering. Kanang gitawag og grain offering, offering of your produce, katong gi-offer ni Abel. Nya fellowship offering. Fellowship, kini atong gibuhat karon, this is fellowship. Imong gi-offer imong time sa Ginoo. Amen. Imong gi-offer ngadto sa imong igsoon kung unsa imong ikatabang kaniya. Fellowship offering. Nya tuna po'y sin offering. Kung ikaw makasala, mag-offer ka sa Ginoo para sa atonement of sins. O doon na po'y offering of thanksgiving. Pasalamat. Siguro ato ning gibuhat kining tanan. But di ay pinakadako kayo nga offering when Jesus offered Himself, His blood and body diya sa cross aron sa atong kaluwasan. Amen? Hallelujah! Kung ikaw mo-offer sa Ginoo ug limpyo ang imong kasing-kasing, kahimut-an ka sa Dios. Amen? Hallelujah! Kinsa may gusto kahimut-an sa Ginoo, taas ang kamot, pagpaka na itong Ginoo. Offer to God what you love the most. Offer to God what you love the most. I-offer sa Ginoo kung unsa ang pinakaduol sa imong kasing-kasing. Si Abraham, paminaw. Migo ng Ginoo, Abraham, kanang imong pinangga nga anak, i-offer na sa ako. Now, kaniyak to, kung i-offer gani sa Ginoo, kinahanglan gapuson, patsyon, ug sunugon. Kung ikaw mo offer anak, imong anak, buhaton nimo, buhaton nimo, listen. Amen? Apan di kahimut-an sa Dios kung unsa ang imong gihigugma pag-ayo, imong i-offer sa Ginoo. Amen?
Gigugma. Kung sabihin mo gigugma, what do you love most? Kasagaran sa mga tao, I love anger. Gusto na akong masuko ko. Kaya kung masuko ko, muhilong tanan. Kung masuko ko, mahadlok tanan. Wala, I love anger. Kung imo ning i-offer sa Ginoo, dili ka kahimutan sa Ginoo. I love lust. Ang kauwag. Di na ako ni ka-give up kay ano man. Nalingaw kayo ko ani. Nag-enjoy kayo ko ani. Dili ka kahimutan sa Ginoo. I love my pride. Akong garbo. Kung ako ning i-offer sa Ginoo, dili ko kahimutan sa Ginoo. Your human nature, you cannot offer it to God. Ang imong tawhanon na kinaiya, dili nimo pwede i-offer sa Ginoo. Not unless kung imong gubon kini nga mga tawhanon nga kinaiya. Si Joshua, gikan sa Ginoo, sige, sudla ang Jericho. Libuta ang Jericho. Kutob sa ikapito ka adlaw. Ug gibuhat ni Joshua on the seventh day. Mipatingog ang mga musician sa ilang mga trumpeta ug misinggit si Joshua. Sige, sulunga ang Jericho ug gupa, destroy everything nga anaa dinha. This is your offering to the Lord. Ang mga dautan naa sa Jericho. Ug karon ang mga dautan niya sa akong kasing-kasing. Kasuko, kahiubos, garbo, kauwag, kasina, tanan. Kung sa may akong buhaton, guba. Marami sa akong pagguba. Masakiton ka ba? Or doon ay masakiton sa imong pamilya? Tingali ang hinungdan ni anak, nagsugod sa iyang kinaiya. Abusado sa lawas. Guba ka na nga kinaiya. Amen? Daghan ka may kaaway? Tingali. Kung sa mahinungdan, anong daghan ka may kaaway? Tingali karbuso ka. May pahitas kong kamusulting. Guba. Kaysa niyang imong gubon, kini mga negative na nasa imong galingon, then you offer to God, kaimutan ka sa Ginoo. Amen? We cannot offer our human nature to God. Apan sabihang gubon nimo ang tanan, ug imong ihalad ang imong kaugalingon sa Dios, human imong giguba ang tanan ng mga negative. Pwede na kang ingon, Lord, I offer my life to you. Do you love money? Do you love money? Money, kwarta. Nahigugma ba ka sa kwarta? Kinsa may nahigugma sa kwarta? Ako ra? Ako ra? Wala mo nahigugma sa kwarta. Si Brother Ami, I love money. Pero, pero. Over the most, over what you love most to the Lord. If I love most money, then I will offer this to the Lord. Lord, nahigugma ko ng kwarta. Ano nahigugma mga Brother Ami? Kaya nga naman, panalangin mo rin sa Ginoo nako. Usa, ako nang i-offer sa Ginoo. Kung imong taguan, isa ka bag, isa ka bag, isa ka bag, isa ka bag, basura, ulipon ka sa kwarta. Kung dili ka kahimot ka sa Diyos. Amen? Hallelujah! Pagpagal na itong Ginoo. Now, igsoon, kinsa may gusto na imong i-offer ang pinaka-the best na kanimo. You cannot be the best sa mata sa Ginoo kung napakanimo ang unforgiveness, kung napakanimo ang kahiubos, kung napakanimo ang pagdumot, ang pagkamahitason, ang pagkabakakon, ang pagkauwagan, ang pagkalibakira, ang pagkalibakiro, dili ka kahimutan sa Dios. Karong adlaw, gupa kanang tanan, destroy everything nga
nga naguba sa imong kalag. Kinsa may mo niya, Lord, akong gubon kiniktanan. Mataas sa imong lakot. Amen. Nagtanaw ang Dios kanimo. Nagtanaw ang Dios kanimo. Ug karon kung gusto ka, okay. Ang imong kwarta, I love my money. Ayaw ko pa ang kwarta. I-offer sa Ginoo. Amen. Now, diha sa imong duol, doon ay mga ushers din ha? Or pwede ka mani sa tubangan. Then, just offer yourself to the Lord. Ina nga, Lord, I offer myself. Doon na kay sakit, barog sa tubangan, Lord, akong i-offer kinikanan ka nito. Doon na kay bugat na problema, wani ka sa tubangan, Lord, I offer myself. Doon na kay gikinahanglan o doon na kay dakong tinguha, wani ka sa tubangan, Lord, I offer myself. I offer my life. Kinsa may gustong offer sa ito galingon. Then, kanang imong abot, part of your earning, Lord, tipik lang ni sa ako abot, Lord. O ako ko ning i-offer sa inyo. Amen? So, katong gusto mo offer, palihog, pwede mo muhani ka na nasa tubangan, o katong tuwa sa likod, doon na tayo mga ushers dahil sa offering, aron dili na mo muanhin-hinhin. Kunya, kung doon na kay gibati, doon na kay problema, pwede ka mo parog, tindog lang ka diya sa imong nahimutangan. Then, ingnan Diyos, Lord, I offer my life. Lord, I offer